daw. Oh, magkilaw mi og kuan. Kanang tuloy. Pagsugba pod mi og asa naman tong tilapia. O, dara magkukrumaw, ang mga tilapia nga pinakamalakas. So, karon mga kurimaw, no? Natin dito na sa lungsod sa Liloy, kay malikot ang dagat. Murag simi-simi-simi gitugno, man kayo may anip mga kurimaw. Okay, balod kayo mga kurimaw. Tanawan yung dagat sa paligod kurimaw. Simi-tugno kayo kay kusog yung hangin. So, kay karon kay murag simi ni baga naman yung kalayo, ato natin misog ba ning tilapia. Oh. Oy, hawa diha kurimaw. Oh. Samo kay ka kurimaw ha? Ay. Oh no, what happened? So, kay karon kay nagsiga na kay kalaya mga kurimaw, nagpiti-piti ng asin sa tilapia, atong dungagag tilapia. Lami kay ni mga tilapia na mo, kay gikan ni sa sapa, dili ni sa puno. Muna kita wag organic nga tilapia. Ay, makliskan ta. Di apay tuloy nga organic gikan sa pispan. Oh. Karon pamugtag tuloy nga gikan sa pispan ha. O karon mga higala ani ang atong headline sa atong balita, si Bongbong Marcos magpadala bugas sa Pilipinas. Ang bugas wala pa, ang sako na ana. Kung kinsa katong gusto mo kuhag bugas adto sa Japan inyong plite. O mga kurimaw, ani ang update sa atong tilapia nga sinugba. So ato na ning balihon kay merong napagod naman nga tilapiahan ni. Murag simi init kay ning kalayo ha ba. Simi napasok kita kung kamot ba. Oy, kalami ba kaya ning tilapia mga kurimaw no? Gikan ni sa pispan sa kong lolo, wabi mi na nang hidani pagkuha ha. Problema ani masak mi sa kong lolo, mabuna lang gimig alho ani. Murag simi halang kay aso ba. Hey, what happened to you? Hala, unsay nahitabo sa bata? What happened to you, baby? Nalingaw di kayo sa dalagat ba? Wala mo gidalagat sa lugar, uy? Pahawa diha ba? Kay si may mapasok ka diha. Oh, pa-shoutout na dahil kung sa'yo mong gusto ipa-shoutout. Ingna, hi guys! Nalako rin sa TV. Ito ang magkani mo, banaya mo! Bato mo kaburo ka balo man na yung TikTok? Hip-hop boys ni! So, gutom naman mga ano ta? Asa sudanan? Diri na to. Ako na sa iro. Sa puday ka oy. Wala naman diri oh. Sala mo asa ni magibutang. Asa man sudan? Stilan watay kano na ni ligo-ligo tag. Ligo-ligo tag dagat Jabakor na nabilin dai. Asa man ni magibutang? Diana ra. Stilan trabaho wa oy. Dangaga po nyog naong oy. Iro, katangag ng iro. Asa man sudan? Asa man sa babaw? May gitungtong babaw. Yeah, kay naram na isud andre. Stilan. Ano gibutang man ni dire? Sangati ko sa iro ya. Ay, kuya pa ni mga ero ano, ila deng gipos. So, dara to mga sudan mga kurimaw. Kinilaw nga tuloy sinugbang tilapia.